I-share lang nako sa inyo ha. Ang Marcelo's Rest Hotel in Giwan, Leyte. Tanawa ang kanindot sa palibot, sa ilahang mga rooms, sa ilahang kusina. Mga pika dapit sa dagat, makita nimo ang view. Mo niyang nakapalibot sa ilang view. Tanawa sa kanindot, di ba? Mga pika, mamahaw ka sa daplin sa dagat, makita nimo ang mga ayo nga mga view. Nindot kay view, di ba? Pastang lami mura tag si Bite King ani. Oh, di ba? Nindot kayo. Ug sa Cagayan pa, Tiada kay ba? Ug sa Cebu, nindot kay ba? Di ba? Sus, mahusay gid ang pagkagawa. Grabe kay pagka build up sa ilahang building, sa ilahang view.